may patambalan nimo? Ha? Unsa imong patambalan? Asa man tong balay ni Lola Lokring? Itong bantugan naman na balay wa. Hindi naman kudungog. Asa man to? Uy, may tao. Ano naman siguro man ng balay. Ayo! Samad. Ikaw itong bantugan na man ng balay din nang? Ay dili, ako tong lula. La! La, magpadama la. Uy, nila ko man to siya nga wa pa ni tubag. Nagtuon na ako, be. La. Mayroong patambal dito la. Agay! Asa ba? Ariya. Ayo, ayo, Samad. ayo, Unsa man lagay? What? ayo. Unsa ba? Aman si Lola Lokring. Tuara dito. Magpatambal ko. Ali na. Sino magkatong magpatambal? Naman kayo magpatambal ka. Narala. Oh, basod na, palingkuran. Lingkod lang ya. Unsa may ato do? Ano ning bata nga di man nakadungo? Unsa may ato? Ay la, magpatambal ko la. Unsa may patambalan nimo? Hey! Ha? Unsa imong patambalan? Ya, patambal ko la. Patambalan gani, unsa man gani imong patambalan? La, Oh, unsa man ning bata nga di man makadungo? Wala ni mo imong dunggan dong? Bungol man siguro na la. Dunihara man dito. Ano na ini katubal sa akong pagkakana? Ini, ada, asa darhatong kuan. Katong akong aso-aso kay pagbalan ng bataan. Anong kadungog siya sa iyong lingkat? Sa tumbag. Agay! Mapriso ka. Do. Wala ka daog ka surtis do. ako na gusurte sila. Nakadungog. Wala, sure ba? Nakadungog. Oh, salamat kila. Oh, sige. Mabuhay si Lola Lokring. Magpatambal siguro ni. Bahala ka na, basta nakadog swerte. Sir. Ha? Sa kuno to lang yun. La! Magpatambal man siguro nila. Lala naman eh. Ha? Lay magpatambal? Dali, dala diri, palingkura diri. O di ara la. Dek. Saan man ipaglingkod? Ano ko? Naunsa naman yung lawas. Na, ang bukod na. Wag ko kasabot. Matambal ka dong? Ay, atong buhaton ani day. Lala na naalala. Naman na siya dawata sa ospital daw. Gibalibara na siya dahil ng doktor. Naasa ko ni di pati ni usikiri pati. Balat ka! Pisa kita durin ini sulit kami sa kita. Sumasakit. Hindi lang mo muna.
Teka. Biya kayo la. Naulan? Ano ko ba? O, di ba po? Ulit ito siya. Yes! Maayo di ka na kong lula ba? Ang ganit mo. Nabasa. Uy, Nay! Nalagi ka dari, Nay! Ang saya to! Nangita lagi ko day sa akong anak. Si Dok Annalyn ba nakakita ka to? Walang may duk analin dari, Nay. Lulalok ring mo, na ah. Kinsa man na siya kadtong kuan sa una? Kadtong artista? Manamba. Na! Ni, dyan ni tambalan la. Ay, na jud ni. Di na jud ni makaya. Dalahan din ka sa tambal. Nadlok ang lulat ah. Na, narala. Nausa bang ka lang? Nangita lagi ko sa akong anak. Si Linit baya ko, akong anak si Annalyn. Kawat man to siya ni Moira. Wala dire. Wala na ba dulday? Asa ka to siya karon oy. Tambalanan jud na la. Unya, usa may atong itambalan. Ay, ibaw na ako. Wala ba niya sinubayhan? Iyan nga naman buang. Naunsa mo din siya? Wala ko kabalula ni. Abot na siya diri nangita sa yung anak si Dok Annalyn daw. Ato ning paasuhan unya. Ato ning buuan og buwan. Ayaw na lang kay ato ning itambal nimo. Ako maulian. Tambal di ay ni siya. Dapat ba ning bayhanan? O ba yan ni si Linit? Ay, Ako si Linit. Si ko Andres. Annalyn. Mura lagi kag si Moira. Si Moira ka? Si Moira? Gilid. Ako si Morgan. Katong kriminal? Kriminal ka no? Kriminal ka? Dili ko kriminal. Asa man ang imbana di? Natong akong paaso. Ang binaki. Ato ning paasuhan. Ang maulian kini. Ba't bayhanan? Oh, tamo. Tagay taon sa mani. Ato na lang inom mo ni. Sa mani. Magtagay ta ni? Dili na matagay na. Kay ako ning anting. O inagay ng kuan. Pana. Oh. Nya. Karon. Unsa may atong buhaton ani nga di man gid matambalan ning buang naman siguro ning bayhanan. Di naman siguro na maulian la. Buang man siguro ni siya. Ako na mayroong yung nalubuang. Muli ko eh. Buang man na siya. Palpak man la.